Patay ang usa ka Antonio Cremene Amora alias Payat. 45 anyos, residente sa Upper Piedad, Crossing Bayabas, Turil, Davao City. Kay matod sa mga pulis, misukol ang suspect dihang nagpaila na nga pulis ang iyang katransaksyon sa illegal nga droga. Og mihulbot sa iyang revolver og gipusil ang pulis apan wala makaigo og nabaslan ang suspect. Nadala pa sa ospital ang suspect apan namatay. Gawa sa gituhang shabu, nasignitan pa kini og .38 nga revolver. Gidakop sa mga pulis sa Turil Police Station 8 ang usa ka Generoso Pablo Canoy Jr., 33 anyos, driver ug residente sa Block 7 Lot 2, Barangay Lizada, Turil, Davao City. Ang suspect nakuhaan og napalitan og gituuhang shabu nga mobalor tanan sa 3,360 pesos base sa street market value. Gihimo ang operasyon ni adtong Sabado sa gabi, Setyembre 23 sa Purok Villa Grande, Barangay Lizada, Turil ning syudad. Samtang sa Sasa, Davao City na diskubrihan sa mga residente kagahapon sa hapon, Setyembre 24, ang patay nga lawas sa usa ka construction worker na naglutaw-lutaw sa dagat. Giila sa mga pulis ang biktima base na sab sa description sa iyang live-in partner nga si Raymond Julcanain Jenkeskas, 33 anyos, taga-Upper Malagamot, Panakan, Davao City. Subay sa report, Setyembre 22, 2023, giingong gianod sa baha ang biktima samtang nangihi daplin sa sapa ug wala na kini igkita.